Ay anak, hindi ka man gumatang tikwa. Iti sardinas. Sardinas ken madik sarap. Unsidaan tayo. Ewan mo lang taniman kang ubingan. Hindi oras ay. Sa kabali na panan na. Wala nagpintas-tintad ni Bes. Nga, gusto ko. Wapa. Ang dadong ka. Ako mo taniman ng ubingan. Panlanggim matang tikwa. 2 hours later. Wah! Me and my jowa. Wah! Cause you are Uuwi na siya. Uuwi na siya. Wah! only thing Magkahanap ng iba. I got right now. Ay, animal kang ubingan. Dahil taka na gaya. Kanina, it's me and my jowa. It's me and my jowa. Kamuta lapakang ka. Agawid ka. Agawid. O kininam. Ubingan ka pa lang. Laglag. Animalin. Nag-jowa-jowa kan. Ubingan ka pa lang. Laglag. Di pa mo laban. Tabrip mo. Tompe. Sak palaglablaba. Linabak pa nito na. Tagbiro ka sa kasidaan man damdaman. Nitatang mo, di tamanin. Pan mo nakin inuman. Barte-bartek manan. Ang lugar ti masidsidata yun. Ano na makasigugkan. Nipakan mo. Tabotong. O, kininam. Nga mo kasyan mo. Hindi lang mo kasyan. Kasyan dakmat. Apo kayo mat. Apo. Lako man nag-asawa. Tatang mo mat. Nagsapa ng iniyo-iyo. Apo.